gabi Senador De La Rosa, ikaw taga Digos man jud ka kailaman kun nimo nga silingan man mo sa akong best friend. Unta kanang moboto ka kanamo kay kinahanglan kinahanglan namo na kami mga kawi ba dili malipayon ang among napili nga kuan gugma nga hangtod pang lifetime. Unta tagaan mi nimo og chance nga ma ang mabago ang among kinabuhi parihaan ng uban nakakita na bana or asawa malipayon na sila unya ang apelyido dili man mairis nya makibahit pa man sa kayamanan nga napundar atong ilahang ex magbagong buhay na dili lang ikulong sa isa ka toxic nga relasyon nga wala nadugay na unta dili po nila ingnon nga ang pinagsama ng Diyos hindi paghiwalayan ng tao lumayas na matagal nang patay kung di na masave talaga bisan pag unsaon dulo patay ka pa diha na gyud masave unta tagaan og chance nga mabag-o kay dili man ta mag Mm. abtan og 100 years aning kalibutan magamatay man ta tanan unta dili nato ikulong ang atong kaugalingon sa usa ka miserable nga kinabuhi tagaan unta kami chance na naay bulo ang among pagpuyo aning kalibutan makaluy-an unta mi ninyo mga senador o Sir De La Rosa senador Sir De La Rosa kabalo man jud ko nga maayo man jud ka kasing-kasing idol man jud ka kanamo diri ani mga taga Mindanao maayo kaayo ka sige migtan-aw sa imuhang mga video nga usog kay kamo fight unta i-fight pud unta mi nimo senador kaluy-an mi nimo nga kami nga nanginhanglan anang diborsyo imo pud unta kaming dunggon kung maora ka to ma'am